mao'y tubag ni Mayor Mike Rama sa pangutana sa posibilidad nga ipadala ang pipila ka mga pulis nga sakop sa Cebu City Police Office ngadto sa Negros Oriental Provincial Police Office human sa nahitabong pagpatay kang Negros Oriental Governor Ruel Digamo uban sa lain pang 8 ka mga kinabuhi sa miaging simana didto sa lungsod sa Pamplona. Suma sa mayor, dili siya gusto makuhaan ang puwersa sa kapulisan sa kasamtangang gidaghanon tungod kay kun buot huna-hunaon kuwang ra kini base sa average nga 1:500 nga ratio base sa populasyon sa dakbayan sa Sugbo. Matud ni Rama, nasayod siya sa katakos sa liderato ni Police Brigadier General Jerry Biares sa kabag-uhan sa pipila ka mga kalihukan sa PNP kung siya lang ang pabuton. Ayaw, kulang kita. Ayaw. Samtang sa miaging simana mibiyahe si Mayor Mike Rama paingon sa Dumaguete City aron mo bisita sa haya ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Iyang giisip ang gobernador nga magwang nga lalaki ug suod niyang higala. Gani, nanawagan siya sa mga otoridad nga mahatagan sa katapusang solusyon ang kamatayon ni Digamo aron makabot sa pamilya ang hustisya. Iyang nahinumduman nga katapusan niyang nagakus ug nahinabi si Digamo sa dihang pareho silang nidawat og award gikan sa Department of Interior and Local Government kon DILG. Nan pa. Ayaw sad. Ganun mga baylo man nato amon ta maglikramos mga pulis. You know, we always operate, do not burn the barn. When you're running after rodents, you're running after rats. Human sa nahitabo kang Digamo, ang direktor sa Cebu City Police Office nga si Police Colonel Ireneo Dalugdog mipahugot dayon sa seguridad ni Mayor Rama butang nga gikahimuot sa mayor kinsa mipadayag nga wala na siya naghuna-huna nga magtinil og daghang security. I appreciated it, but wala maguna sa kung unahon ng daghang kay kong security. Nagasag concern akong pamilya. Kamo nga mga higalan ako, buwi ko kataraw ninyo manghilak man mo kasi may tabon ako for sure. Nga naman, wala may smiling mayor. Kakuha ninyo. Wala may tabian nga mayor. Kugihan nga mayor. Kini ang balita. Repasaporte. Cebu City News.